Agig pagpangandam sa pagsugod sa balaang bulan sa Ramadan ugma. Gipaabot sab sa Darul Iftar Region 11 ang pagpangandam o nga pangandaman sa mga kaigsuonang Muslim. Dili lamang ang pagpuasa apan ang pag-usab sa pamatasan kanay subay sa mga gitudlo sa balaang Quran. Atong ibalik si Argel Relator. Gipangunahan ni Darul Iftar Region 11 President Sheikh Muhammad Yusuf Pasigan kauban ang key institutions, stakeholders ug mga inilang Muslim leaders sa Davao City ang gipahigayon nga moon sighting activity sa Barangay Langob, Davao City Martes sa hapon. Gipakita sa maong panagtapok ang panaghiusa ug kooperasyon sa religious leaders, government agencies ug international partners aron masiguro ang sakto ug authentic na pag-obserba sa Ramadan. Apan wala nakita ang crescent moon. Busa, opisyal nga magsugod ang Ramadan Fasting 2026 sa February 19 adlang Huwebes. Sa pagsugod sa balaang bulan sa Ramadan, dunay ipahigayon nga special prayer nga gitawag nga Tarawih. Meron kaming prayer ng Eid Mas 5 times a day, yung sinasabing Tarawih. Ang Tarawih na yan ay kung makatapos ang Maghrib o Isha, after that, yung sinasabing Tarawih yan. Special po yan, dasal namin sa Ramadan lang. Labing importante matud pa ang pagpangandam dili lamang sa pagpuasa, apan lakip ang pag-usab sa pamatasan nga naisubay sa balaang Quran. Tradition ng aming Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makasang-ayon dyan. Ang ibig sabihin, yung mga ugali po namin na labag sa kagustuhan po ng Allah ay iaalis namin, papalitan po namin sa mas mabunsing ugali, pakitutungo sa mga tao. Aron masiguro ang hapsay ug malinawon nga pag-obserba, sobra 1,400 sab ka mga pulis ang i-deploy sa Davao City Police Office ngadto sa 27 ka mga moske sa syudad sa tibuok panahon sa Ramadan. February 19, ma'am, to March 20. So daily basis na siya, ma'am. 27 ka moske. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.